Sa verse 2 na giyon, karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa walaon o pinaagi pa sa pagpamati o pagtuo sa maayong balita? 3. Pagkawala kayo'y ninyo'y hunahuna, nagsugod kamo diha sa Espiritu sa Dios, buot ba ninyong tapuson gini pinaagi sa inyong kaugalingong kahon? Sa 4 na ngayon, ayaw akong ina na wala lamang di ay kahulugan, alam kaninyo ang tanan ninyong kasinatian. Sa 5, sa paghatag sa Diyos kaninyo sa Espiritu o sa iyang pagbuhat sa mga milagro diha kaninyo, ihimo ba niya na kini tungod kay nagtuman kamo sa walaon o tungod ba kay namati o bituo kamo sa maayong balita? Sa 6, mao kini ang ingon sa kasulatan, mahitungod kang Abraham, bituo siya sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo gidawat siya sa Dios, ingon nga matarong. Sa 7, busa angay kamong masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Sa 8 nag-ingon, ang kasulatan daan nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili-Hudiyo nga matarong, pinaagi sa pagtuo busa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham, pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. In the last verse, bituo si Abraham ug ipanalanginan siya, busa ang tanan nga motuo panalanginan usab. Amen. Ang Dios padayon nga magapanalangin sa iya mga pulong sa matag sa kanato. Dalay ko ng Diyos kining kabuntaton. Amen.